Dang, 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 dang. Dara, post mo ner, Caldero Challenge. Ner, Caldero Challenge. Akong magana-ana. Nga ikay masayaw. Ayaw, ikay sayaw. Lain na ka na, no? Sus, ginoo ko. Ingon siguro sa pabadlong man din sila eh. Caldero Challenge na. Go, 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 go. Go. Gibana ko na sa Facebook kay. Lahi na kay mga dagway. Lahi lang mga tiyan. Nay dagko. Nay way lubot. Nay sa libog. Lahi na kay tanaw. Nung sa panadiya. Kapit na makita. Pero dagan kayo na mga aking mga inganaw eh. Kaya para gusto lang yun sa mga views. Lahisad na nga kuan. Kat siya. Ada na. Yawa mga Caldero. Kanindot nang kuan. Kanang arang-arang blawas pero kanang lain kayo na unsa oy. Lain na lagi tanaw niya. Imo dira ba na muwag tang imo anak ba makita sa imo ha. Pagkauwaw lang. Bahala oroy. Sago-sago lang gimmick para na ako di ko Sus, laina na tanaw na May mga straight to lawas, may mga dako kayo mga tiya na sayo-sayaw. Sa ako lang yung gipang buhat di maayo.